Rodriguez, shout out Kel Rodriguez. Shout out. Tamsak na asan na nga. Boss, boss, nag-live na ko sa YouTube. Sa YouTube na ko. Busulod, boss, muna makagitso na. Shout out na yan. Sa? Nag-live ko sa YouTube na ko. Tapos, Bawa mong lubot. Sige na. Sunod sa kong live, boss. karon. Oh, nag-live na ko. Nana sa Uncle Jones. Saan man ako? Makaakyat ako doon. Oh, kaakyatan dito. Gitagaan ta kagagdan. Bisag wala pa ka ni sulod. Shout out dyan sa mga fans ni Bog Lubot. Oh, dito si Kel Rodriguez. Oh. Si Kel ba, hindi ako nakaakyat sa imo kanina ba? Ang dami mo nakanotis. Boss! Ilaw po sa... Boss. Ilaw. Unsaan ni papasag-pasag lang. Inaog ang hagdan. Unsaan man ako ni... Nakalimot ko. Nanawag ko kay Dodoy, boss. Asa man ako inaog ang hagdan? I-copy ng link nila. Copy. Asa ko Sa StreamYard ka? Nako, StreamYard. DC, hello po sa inyo. Wala. Ano oras ka mag-live, Kel? Asa man ko... Pa-shout out from Riyadh. Hello po, Joby. Wala mo. Saan pag-advertise ani, boss? Hindi pa advertise. Kanang ads ba? I-on, ato ka sa Google Chrome, tapos i-add mo yung live, tapos i-on mo ang dollar sign. Oh. Ay, inaog ang hagdan sa bintana. Asa man... Sige, boss. Wait lang, boss, ha? Sige, boss. Ay, Sige, boss. Tanaw na ko. o sige na. Ay, mga tanak ko, asa man ko dapit magkuan ani mag-atag hagdanan. Nakalimot ko, idol, sa asa dapit nga hagdanan. Wait lang, idol, ha? Kapuya po di magitag kwarta, oy. Isa pag malakasan na tawa naman dyan. Ay, unsaan man gud ni God? Wait lang nga, banner. Kani. Halaka, nabuang na. Wait lang. Asa man ko dapit gud mo adto god? Kiat lang naon yung... Ay, asa man ko madapit mo adto? Wait lang. Tagalog lang po, Lodi. Halaka na mga Tagalog din isulod ng mga Tagalog. Halaka, wait lang. Patay na. Kung cellphone, naghang na. Magibayuok na kung cellphone. Hello po, guys. Boss, Halaka na. Time pa, boss, ha. Halaka. Adto sa usaoy, di naman po ako Bisaya. Hindi ka po pala Bisaya po, ma'am. Sige, sorry po, ma'am. Adto Japan ansikan bro. Yawa. Buang ka. Wait lang guys, ha. Ipakuan saan ako ni AdSense ba? AdSense. Kuan ako ni kay para mapuslan ta mo. Ato asa sa Japan din kan. Naglubot. Wait lang, live. Silpon ako sige na po ni kahang. Biki sipon na ni. Halaka na. Nasib. Laka, patay na. Wait lang, naghang akong silpon. Napapasabay na lang ako sa tawa mo, idol. Patay na. Mali. Saan naman mali? Nabot, Malacanang. Guys, first time na ako nag-live karong February, idol. Kay karon lang gid ko naka-live akong na-monetize po, idol. Kay nag-focus ko sa TikTok po, idol, kasi gusto man ni silponan Guys, hello sa inyong lahat, guys. Uncle Jones, please subscribe my YouTube channel po kay Uncle Jones. Time pa busa kay. Wait lang busa kay. Tuok na akong kuan, boss. Wait lang, boss. Wait lang. Di siya okay. Di siya receive. Ay. Okay. Nakita na na-ads akong kuan. Na-ads akong manigurado. Hoy, na-ads akong ako ang kanang live karon. Tanawa daw ninyo. Kung naay na naon.
Kay pangwarta na ni, panginabuhi na ni. Pina idol wait lang idol Uncle Jones at atoon unsaan kay Uncle Jones sulod gani sa kuan. Hoy hagdan. Boss no ni unsaan pagpasag hagdan boss. Asa man ko la kani nag-live na ko, la nakita na ko. Kan wait lang. Lang idol. Ano unsaan pagpasag hagdan boss. Asa man ko la kani nag-live na ko, la nakita na ko. Wait lang boss. Ilong press daw nimo daw. Just yun remove. Remove adto hagdan guba hagdan. Boss, remove adto hagdan guba hagdan. Dapat naman ipon halakan. Boss, don't forget to like host mga kapatid. Hala. Wait lang. Patay na, nabuang na. Laka. Yung pa akong cellphone, gibayo akong cellphone, ikaritragang. Pata pa, wait lang. Hello po sa iyo dyan, Inday Rims, nasa invite. Nasa invite. Wait lang boss wait lang boss. Wait lang guys. Sa mukha anang hagdan. Wait lang hagdan pa idol giayos pa nako idol kay naguba ang TL nga isa ka buok ba. Boss. Asa ra pid ko adto boss sa hagdan. Ano dra kana na makita dira nga invite. Baba sa imong ano. Asa brand banner lang man ni comment banner brand lang. Hindi na sa baba na. Ayaw lang sa gilid sa baba. Na ide. Guest dire. Money. Yes. Pataka naman kag kuan. Pataka naman kag bangag usa sunod. Invite guest. Tapos invite. Tapos copy board. Copy na ko. Select all. Copy tapos i-paste sa comment. Tapos ang comment asa ko adto sa comment? Diyan sa comment section sa sa mga na-comment. Kani wait lang. Sa box. Wait lang. Kani. Nani hagdan? Tanawa daw nakita na manang hagdan ako. Nana. Okay na. Basta ang kuan ang kanang ikuanta mo ilong press na ko imuhang YouTube. Tapos ilong press na ko imuha kay imuhon kag moderator. Moderator unsa to? Kutang kuan ba? Ato ka sa YouTube. Open ato ka sa YouTube mismo. YouTube na ko. YouTube. Tapos ipinduton ako tong imuha. Invite nyo ko ha. Sige boss. Nana ko. Ipasundan ako nana ko sa baba. Sila na sa baba. Sorry. Uncle Jones, i-guest invite. Add stream. Atura, kabalo na. Kabalo man di ay. Kanina, kaduga, bulok-bulok man siya kaayo. Bulok. Sige. Unsa man ako ni? Hoy ayaw ninyo i-escape ang adsa kay kwata-kwata pag nabuhi na ni. Grabe. Sigurista. Bay na to sa ano. Sige na. Sige na, bye na. Hello sa mga tempa. Dala mo ka ng yung trabaho kanang para sa inyo kanang sa yung trabaho sa Ilonggo ano mang lingwahe. Shout out sa inyong lahat. Hinay lagi ako lagi. Usay hinay. Hinay ang lagwan ko lagi ko dito. Napay duha. Si Inday. Isa man ang niya ka do. YouTube naman. Lalam niya lagi. Duhay kayo magtuplok ba? Inday Rims. Digana sa kala. Ilaw guys, digana sa mga fans. Alam niya. Hi, mga gwapo. Mga gwapo yung first time na ko nag-live guys. Hala, kanang nasa ta. Naka-oxygen. Nasa baba eh. Pasakaan na lang natanan imong viewers. Ha? Nay nagmasakit. Naka-oxygen. Pasakaan na lang natanan imong viewers. Dagay mo na sila mga jacket po. Hinay man imong audio. Naka-oxygen lagi na sa Hinay ang audio ba? Hinay lagi no? Ano man no?
Nakoy, Ang puti mo. bayuok. Uy, palapag ako, be. Unsa man ang kanang kuan, guys? Premier ba? Kung ano, nanawag man kay balik. Wait, napindot na ko. Okay na ba? Manul. Dinding na ba yung boses ko? Wala lagi camera si Inday Rims. Ulam ko. Oy, Inday Rims. Oy, tangga. Ayun, si Inday Rims. Uy, hinay lagi ang tingog na yun. Ayaw pag ulaw-ulaw. Hinay. Nanabay ka ng AdSense na. Nanaswildo si Inday Rims. Nakita na ko sa Facebook. O, pila mong bahin. Boss, sila yung bahin. Bahay no. Uy, padikit, be. Lapag kog balay, be. Lapag kog balay. Sige. Ay, unsaon na katong moderate good ka para maglapag mo yung mga balay mga jacket ba? Unsaon ganito kani? Pindot ang Namit pangalan ko sa na mo. account nimo. Usa ka cellphone nimo sa ka-account. Ano, isa ka cellphone nimo. Pag Uy, open padikit, sa be. isa ka cellphone nimo. I-open nimo isa ka Kuan cellphone sa imong magbudigod. YouTube. Kuan man good ni ang cellphone ako nga isa baka nang gahanghang. Ginatanawa mo guna kunig ka ng plok-plok. Uy, dikitan tayo. Search lang ang akong pangalan. Wala mo ko, di mo ako makababaglin kung may I-search pangubad. na lang ang pangalan. Pwede man. Oh, Uncle wait Jones. lang guys ha. Oy, Si paabot mo Unay. matagaan ta mo, makanta mo guys ha, madikitan guys ha. Wait lang. Ha? Inday Shout Rims. out sa mga naadira. Mura Inday gwapo Rims. lagi ko ron. Uy, patamsak. Pwede magpatamsak sa inyo sa akong live unya. Unsa Pwede ta unsa ka oras magdunggan, yung live? ganahan ka. Napilit lagi ni akong dagway lagi. Ngano man eh? Dikiti. Inday Rims. Inday Rims. Po. Ay, cellphone mo gamit. Unahin na ako. I-search na ako Uncle Jones. Searchable man na. May usa raman pud akong cellphone gamit. Aperta. Boss. Namay nakabutang Ay, lagi diri boss is kanang Ay, nay. pin message Nanay. report remove put user Nanay. timeline. Asa Isa ka man daw to. Yung mga moderator? gunitan nun. What? Isa ka daw sa Ad moderator. Ang unsa man? Ad moderator. Kani mo gunitan nga brush. Ay kanang hoy paminaw sabi na. Muna na Oy napilit lagi mga dagway niyo sa kuangan no man eh. Imong si Pilit yung dagwan. imong signal. Kuan man pang review man ako ng laptop. Wala. Ay ato. Wala kay Nagsulo lagi ka. Ikaw na lang dira pag live mo, naog na lang ni. nasulo man ka. Ginusat lagi ni Nemo. Oy time pagod kay asa man oy napilit Oy, maginaog na lang. Daon, naog na lang ni dire. Oy nya lang mo Dili daw. na dumi kailangan. Dire. Pingutan na ni Nemo. Balik na ko unsa ako pagbalik diri gani. I-click nagbalik ang imong video. Oy time pa namilit nagpilit. Exit solo. I-click nagbalik ang I-click. Ayan. O gina ko si uncle. Oh, ako na po. Uy, Tago na sa dalo. kiat, buang. Masan ako na host. Uy, ate na. Ikaw ra usa diha. Ikaw sa pag-host. Binuang man si kiat ni may. Taka ro man pindot. Nagtuo sa TikTok gyapon. Di na to kabalik. Uy, Taan. Kabalik. Oy, shoutout kay Maldi iPhone Patiyo. Ayan. Sa mukha, oy. W Inday Badiday, shout out. Marby Arpon Patiyo, Uy, pag- shout Pag out. dikit, mag-subscribe Daisy. na mo sa kuha, oy. Rachel Alagaw. Yun. Akong channel kay Nagkadalisod-lisod Mao na si parehas na host. sa akong pangalan. Maluoy yung Pag-subscribe taon mo mo. sa kuha kay gwapo ko. Pag-subscribe mo sa kuha kay gwapo ko. Uy, asa naman na itong mga naong ani? Ako tayo si Unahan nyo muna, subscribe yun na sa nasa camera. Searchable po Sa- yan. Uncle Jones. Oy, mga Alam mo, pita naog na lang ninyo, ko. oy. Naog na lang ko diri, oy. Sige, salamat. Asa mo Hindi, tanan Rims, na asa mo man di ka? tanan sa Saudi? Asa mo na ako naog nila sa ani? Riyadh. Nagtulo naman Wala na na kuya. O Mas Richel doon may Alagaw, ano ni shout out Renat ni Richel Bisayang Alagaw. Sunod si Rachel Alagaw, Nonoy shout Kevin. Sunod si Shout- Baby Door, layo na. Pa-shout Wala out yun, sa inyo nasibigan. lahat dyan. Rachel, Nagsulo naman Alagaw, kadi, kuya. Alagaw. Mo lagi, buwi man si Kiat. Uy, Kiat, asa na ka? Asa man si Kiat? Ay, nawala. Uy, nahagbong to siya. Wala Pagkuman, lagi di na ito si Kiat. kabaloon sa akong pagsaka. Di na ito kabaloon Dili sa na akong to siya pagsaka. kasakag balik. Bakit Hoy, siya balik sa StreamYard? Tawagin na, Balik tawagin Uy, ang asa naman StreamYard siya ba? Ang animal, asa Tawagin, naman oy. yung taon to?
Isa tawagan. Tawagin na ina ato sa StreamYard. Dili na to ka maumsaka. Basig O, nag-TikTok na to. nanawag. Uy, asa naman ka animal? Animal. Wait ka nang tawar ko ni on naabot sa Asa ka nang abot? Nigawas ka? Uy, ginoo. Asa man ka ato? Sulod dia sa imong live kanang Tayong mga i-click mo yung audience, live oh. i-click mo yung live. Oh, pindutin mo yan. Tuplokin mo yan. Ato sa gilid ka na nakita ka 3 dots dira sa gilid. Uy, tuplokin mo yan. Uncle, good night. Uy, Inter matulog ka na. broadcast, OFW inter broadcast. Inday. Inter Mamaya broadcast. na. Oo. Wait Oh. lang na kayo mag... O niya, sulod na. Sulod Sulod sa na. kung gusto ka cellphone sa ano, Inter, sa live inter. para maka... Nakasulod na ka. Sulod ng Oh, ulo. ano siya? Ibalik na. Ay, sus! Wala mo tagdili. Diyan, tagdili ka balo. Ay, sus! Hindi ko balo pero nanawag. Uy, nadunggan na mo. Nanawag ka. Wala lang din nagpahalata ba? Uy, Dili nakagawa ni na-accept dahil siya. Nag-accept dahil siya dito. Na-exit na ako para. Nagawa siya. Ang naong ni- sulod balik. Ang naong na Uncle Jin, nag-anang naong dun sa kwadre, oh. Nag-ana, lain kita naawon. So, gi-exit na ako. Oh, sige na, sa Bagalays. Balay-balay na ta, guys. Asa mo, tagaanta mo balay, ha? Balay-balay. I-share ako yung live niya. Ano din? I-share ako ba siya dito? Ay, unsa day? Uy, magtagalog. Unsa tawag Ay, gani, anak? Magtagalog kayo. akong live ba? Magtagalog dyan, no? Tuplukan Ay. taon ninyo. Ay, kanang, Inday Rins, paghilom kay lab na ko, ne, paabot ka da sa kuha. Uy, magtagalog. Magtagalog ka, ano? Ay, magtagalog po tayo. Hello po, mga Tagalog dyan. Kamusta po yung lagay nyo, John? Kaloy, anak kong lagay, nagbitay. Wait lang. Tagalog pala. Tarungin mo, Bisayang Kiat. Mahiyaan tayo. O sige, hello po sa iyo dyan, mga Tagalog. O sige, naapod mo dirigon, gambisi, aran ni tanan. Wait lang, paabot mo, wait lang. Luko-luko to. Salwahe kayo ka. Bisayang Kiat, tumarong ka dyan. Tumaro. Tumarong ka dyan, baka oy, bibider, kanang nakaparang to. Ikaw ang yung nag-live, ha? Ako yung live. Naka-attire ka saan? Ikaw pa yung naka-attire. Napaka-microphone tanggalan na. Ga-live bang gano'n sa TikTok, no? Ning support me nimo animal. Ibang microphone. Animal, ning support me nimo. Ano rin? Hello po sa mo dyan, mga taga-tiktokers ko dyan na ako rin doon. Nyo, binabati ko po yung mama ko sa Pilipinas. Asan lang ka niya? At po mong mic, Noy. Ano man? Ang kani? Pardo na mo, bibidil. Wala. Oh, tanawan, Noy. Tanawa. Ako na nag-adjust. Bisaya man ko, bisaya mo. Oy, ay kanang tanawon sa gani pagkuan gani link kani ang pawit lang napasahan ako ni link pa unsaon gani pagpasag link kani Eh, maglusad ko akong link ha. Bantay lang mo din ninyo ta. Uy, patamsak Dili mo intaw kadikit, maluoy. O, ibaba imong link ha, Inday Rin. Siya, tinawala. Oo. Wala akong kuan. boss Basta- kanang Guys, kuan boss patamsak lang kanang sa premiere, boss guys. Noy Oh, boss magpaanak ka. promote ako ni kay kuan o sige inon ako ay hinahilaw mga anak sa Ginoo naago na sige lagi kag upload ka ng BBD channel adlaw kag upload ba mura man kag guot kay kag sa YouTube. O sige, adlaw-adlaw pag sure anak, oy. Dili jud ka dili jud ka updated sa kuha ba kay dili man ko adlaw-adlaw good no. Pataka lang ka. Permintin Uy, nagka-click guys, ani mong Hindi YouTube. ako. Dara. Wala jud ko nimo. Ilusad na nako. Kaya hindi ako sa inyo kasi tingnan yung lamisa ko bakante, hindi ko pa na-open yung ano. Kung nagyaw si Richel nilipat kasi Alagaw, ako. wa jud ko nimo gipalubak sa TikTok kiat. Suko na si Richel Alagaw. Nya lang gulo dili man ni TikTok, YouTube man ni idol. Paabot ka idol ha, paabot ka. Oy, pagod. Mga lods, Ugly Saudi girl to. Ikaw po si Ugly Saudi. Oy, kanang unsaon ka ni pagpasag-pasag mga link gani Yang sa Messenger? Copy. Link lang be. Ay boss, I-share kanang na lang i-copy good. gud sa I-share kuha na ang lang link. na imong live ba? I-share lang, i-share. Ipasa na ko sa imo ang link ka nya i-forward lang sa imong mga GC ha. Oh, kana. Sige, Guys, sige. pasensya mo guys, bulok-bulok inyong host guys. Guys, Ay, gilusan. wala ko live. Wala ko live ani guys. Di ko kabalo ani mag-ani guys. Unsa pa sunod gani ang mga mechanics ani? Yatay naong manini ang Nagkatawa lang natin. bibidir. Gilusad na nako akong kwan. Link.
Usay mechanics, oy, nabuang naman taon ka, magyaw-yaw raman ka. Mechanics. Pagdala og backbench. Pagdala og lyabi. Ay, baba kayo ng bahay nyo, guys, para madikitan ko Di- kayo. Hindi ako makababa. Cellphone ang gamit Hindi, ko. Rims. Po, Nakababa na ako ng bahay. Ako nagbaba. ano ako yung nagbaba. anong pangalan? Ah, yung baby girl. Ah, okay. Baba. Bibeder, yan po si Bibeder channel. Yan. Tamsakan mo, premiere ko yan. Buka, Okay. Magbakas Sa lang Lunes ako. pala. Wow, sana all may lagi na lang may open box. Surprise pala to. Tamsak na, Lods. Ay kanang boss Inday Rems, pila mong income nimo diri sa YouTube. Di ba naa naman kay kanang kuan na gipadala na kag sumon. Grabe. Gipadala na kag Oh my sumon ni God. kuan ni YouTube. O gipadala na kag sumon. Mga pila siya? Uy, kiat. Bibi de, Jakit. nagdikit na Yeah. sad ko nimo. Ang cute talaga Sila- ni Nunoy. Daisy. Grabe si Nunoy. Cute Kuan, ka, Noy. kiat. I-add list Cute like moderator man, ba gyud ko. kay magbaba daw Ah. sila balay wala daw sila jacket. Hello, DC. Wait lang, Ayan, sagot. shout out, Jacket DC. gani. Wait lang ha. Ah, sige, Dito ka magkanta. sa pika cellphone nimo. Kaya sa pika O sa cellphone nimo. cellphone mo pikas. Sa pika cellphone dai. Oh, diha. Kay kadagan bugbiga ni Ang YouTube. Oy sa mga- TikTok na lang ta oy kay magkataw-katawa ra sa TikTok manghatag og diamond okay na. Kuya po ang sa YouTube ay. It's Viking, shout out It's Viking. Yan. OFW in It's Ako na lang mag-shout out Viking. Yeah, Okay. it's Viking. May love shout out Uy, it's nasa Viking. Oy, It's biking. oy tagay ko ninyo atong Ito, tagay ko lalaw. ninyo atong mag-ulan-ulan kun nga paragod sa inyo ato nonoy katong kwarta-kwarta mang lupad ba. Salamat, Oy tagay ko Rachel. ninyo dra be. Kwarta. O, kanang mag-super chat. Mag-super chat. Palupad. Ah, super O chat. kana mga super chat na mga palupad ba. Sige na. Asa naman to si kuan si Pangga. Asa man si Pangga? Wala pa na to na to Pilipinas Uy, dai. wala internet. Sa Oy, Pinas, buang. oy, wala internet sa Pangga. Nabuang. Ano parang kagpala yato? Kinsa man ang nagapidback dira man? Siya. Iya. Ang iyang Nunoy. kuan. Kasi kuan si... Iya, Iya, ano, Ay unsa pa? Kanang mong Kinsa cellphone, pa i-mute na. bay? Kinsa pa I-mute kanang na lang tagana sa kog balay cellphone. pagdali kay kanang daghan kog balay pagdali paganta mog balay ba kay Camilla ba ni Camilla ni guys. Gagbalay. It's Viking nila po. Oy, Anong wala na Mega sa Lab, jacket niya? Mega Lab, shout out It's Viking, walay jacket. Jakite po to ng mga tao dira sa baba. Ho, Wait, tuloy kayo. Tuloy kayo gipanugnaw Paabot naman lang gud. itaw na Paabot sila. gud dili mo gud pakyawan man gud mo gud pakyawan paabot gud. Uy, kana na ba si Oo, it's it's Viking kay Viking. super chatter ra ba na siya? Uy, dali na si Ay, It's Viking. It's Viking. Sige, hello po. Hello. Ay, kamusta dira sa boys? Ay, Viking, kamusta ka diha? Pantihin ni Oy, o pantihin na daw siya. Mas labo pa ni Noy. Luya, oy. Nonoy. Mm. Nonoy. Mas labo pa Oy. ni Bibidir ni. Mas labo Asa pa man ni kanang Bibidir. kuano It's Viking kanang gitagaan na takag balay pakikuha lang ko sa resibo. Si Rachel Si Rachel ba walay ko Hello, walay kay jacket. Christina Palinta. Ako hatagi kog balay. Kisang Ayan, Rachel? Christina Palinta. Asa Rachel Rachel? Alagaw. Dre. Kuan man na iya. Mag-comment ka otro ma'am kay natabunan imong comment ma'am natabunan imong comment. Pag-comment og otro. Uy, napantihan naman mo. Dulo in Badiday, naka-color blue naman mo. Uy, humana Sige na. naman oy kana si kuan si Bibire Chane buta bisang na blue na kay tanan. Nanay Si susi Janet, oy si nanay Janet, susi. si Janet, Ako wala May pa animal. ko jacket oy. si Janet Janet Urbiniza. Oh, di ba? Inday Rims, Oh, si Inday Rims, Oh, Inday Rims. nagpalapad Wala na kulay, nakasing ganda. Inday Rims. Madaray sila sa Gcash, oy. Maluoy taon mo. Hello. Ay, Endirens, hindi ko po nakita. Pwede isa pa? Ayaw, kay wala na kay Uy, wala na yung screenshot sunod na yun. akong Screenshot Gcash. na yun. Yeah, screenshot. Screenshot. na yun. Alak. Ismail sa mo, Ismail. Mahulog na diba? Ayaw, Mahulog. uy. Dali ah. Smile na kayo ko. Gayo, uy. Gaya, oy, Oh, humana. wala pa. Unsa po ng kanang pagka-Ismail lang Uncle Jones mura mag na hospital. Tindog day ka call. Oh, yun. Sumukot na ako ba? Thank you asa jacket. Oh, kani OFW Inday Badiday. Nakay ka ng super chat tagain ako be. Ayaw ka ulaw sa ko ah. Ngano ulaw pag Yati Patay na naman. na. Malos, asa na ako balay. Uy, ibaba dong balay. Kung saan dahil Asa si Pinas Christina ka kuan Palinta? in Rims?
Wait lang, halaka, wait Ha? lang. Na ako'y na-remove nga ka ng Wala ka sa moderator. Pinas? Laka, Oh, laka, ang na tawas ako'y It's na-remove. Viking. Wala. O, sa Ang tawas Viking It's mo, na Viking. $2. Di. O, Oh. screenshot na po. Hala ka Screenshot to. na po na. Screenshot, Usa- screenshot na yun. Pila na siya, pila na siya. Pila na. $2. $2. $2 $2 mga kuan na, mga 20. 100 ka O, pin. Pila? 100 Pila? ka. 100 ka pin. Hala ka. O. Sige, padayon lang ma'am, padayon lang. Sintumini po, sintumini. Sintumini. Halak. Wala rin TikTok na sintumini. Mahal Oy, kayo kini screenshot super ninyo, chat be. sa ano, Screenshot oy. ninyo kay dili na ako Sa makuan, YouTube. dili na ako ma-screenshot. Mawala na taod-taod karon. Naka-screenshot na ko, animal. Ah, sige, sige, halak. Ma'am, it's Viking. Salamat kayo po sa kanang balik unya ha, balik pahuway sa karon pahuway. Tapos sinapod unya, pahuway ra. Abi ni mo TikTok ba nga diamonds ra ang ihatag. Okay man ini, diri mag-live. Oy, adlaw ta mag-live ha. Diri mag-meeting ta niyo diri meeting. Kaysa Mo gani. 100 minutes. Animal kayo ka bibidin. Bibidir. Kung unsa ka baga akong nawong, mas baga nagnawong si Kiat. Lala, yung mga Oo, tingog-tingog dapat lagi ng pinapatawa si katawa-tawa Bibidir. dito si mga lagi. Lala, ina na. Mag-live Ay, ko, bibidin. Kailangan naka ha. Uncle Jones. Mao na imong Ah. channel, Uncle Jones. Oh, Amo na yan, searchable channel ako. niya. Ako Mana. ang channel, babe. Baba po na ko ni Nonoy Kevin. Oh, sige. Oy, Little ibaba ang Nonoy. channel kay... Little Nonoy, malagi kay na pangalan send ako niyo sa dyan. Karon po kabasa. Little Nunoy. Oo. Kay cute mo ko. Sana all Di, cute. Tungkol Hoy, kanang ang gipasa ni Inday Rames. ang gipasa nga link ni Kuan ba ni Uncle Jones. Oy, paminaw Nag-angat na nagko na ni ana si Inday Badideo ang ani nga time kay frame na mi host o mag-live kay ang ani nga time ha. sige boss. Sige mag-live ko. Di unahon ta mo kaysa sa akong trabaho ha. Unahon ta mo ha. Oy, mga money naman di aing mo. Sana all. Ibabaan niyo ha sa channel mga lods Dili, para Inday mapalo. Rames. O na, sa Inday Rims dili na like kwintahon, dili na lang Ha? kwintahon. Puta pito mo. Inday Rames. Uy, nakadawat na si Inday Rames sweldo katong na ko kini si Bibidir o si Nonoy. Ay, Mali magdikit sila ko akong kay mga Inday mentor. Viking, be. Magdikit ko kay Inday Viking. Inday Rims ayan na dikita natin ka ha. Ito na ako sa live mo. It's Salamat. Viking pala, it's Viking. Di ko Hindi kapatid ako sa iyang magdikit Uy na. guys, dili sa pwede magdikit. Dili po sa pwede magdikit kay social distancing ta patay mo haros gyud ang kalibutan ninyo. Bahala mo da. Ako Yabag. dili ko magdikit-dikit Yabag ninyo. Bahala mo da. Namay Tuba kay namay tawakal na. unsa Tuwakal. ni mo Uncle Jones. Wala jud ko kabati. Cindy, si Tucker, Kabibo, shout out sa inyo. Ay, shout out sa Ang inyo, is thumbnail Viking. ni It's Viking ba kay Tatay Dapper naghimuan eh. Oh. Glinda Claro. Gabayan. Wait lang guys, Shout out. kinaghang pa. Naghang pa guys, wait lang. Unya lang ka ng Glenda Benitez, Kabayan shout magpakuan out sa may inyo. add moderator ta ka. Shout out na lang ko. Nagkirig-kirig pa akong signal. Padikit Sino na lang kayo mga guys yung thumbnail? ano. It's Viking. Type. Andito ako sa bahay mo. Kinalimbang na po kita. Uy, kiyat Oh, asa hoy. man akong balay ni Oh, na ilang ihatag si ni. Richel. Unsa nang ihatag ni It's Richel Viking. Kita Alagao? ka Ano ta na kag po balay kita? boss. Unsa balay? Si Richel ba? Si Richel. Jacket? Murag wala Ay, siya kanang- ng jakitan. Cindy si Wala sa Stoker nagjakitan? tugnaw man. Cindy, si Stalkers. O jakitin na si Cindy oh. Wait lang boss, wait lang. Ah, Naghang pa akong cellphone boss, paabot ang good boss. Dikit. It's Viking nagdikit na Medyo ako bulok. pero it's Wa Viking. gud yung kalibutan ani. Dila kay Pwede magdikit po mag-dikit kay ka. kay Uncle Jones. So, Ayun, paminaw. nagdikita naman Sige. dahil kita. Uncle Jones, nagdikita na kita. Oy, kaya paminaw Oh. para bitaw dagan kag viewers no. Kay mag-live ka muna sa TikTok tapos pag hindi mo sa TikTok ino nimo nga transfer ta sa YouTube guys, mag-live ko dito o para sila mo transfer dito sa imong YouTube Wala sabot. na post ako ang channel. Oh sige, imo aning wala ko signal gani isa ka cellphone gani, way signal kay kit ta karon. Wa ka signal. Mo na diha. Yung anak ka dato. Ay nakuha ta ka. Joke raman to, it's a prank man to, it's na-post a ako ang prank. membership. nga naman. Unsa man? Na-email ang YouTube ba? Na-post ako ang Unsa membership. yung Wala pa na wala pa ako ang pin.
Inday Rim. Ma-demonetize niya Inday ako ang channel. Dili ay Ngano man? dili na Nakakatuan. ma-demonetize oy kay di ba nakapila ka pila Request. naka-apply Request. request. Nakatatlo na ako gabi eh. Oh, mag-troubleshoot ka na. Dili pa man Saan ko pag-troubleshoot? Mag-troubleshoot ka, 'di ba? 'Di ba may verify, may submit, doon ka sa sa tatlong dot doon sa taas. O 3 dot yung Tapos? help. Oh, sa help. Bakit? Tapos, Nganong dili man ka pwede maka Sir, sabot Kahapon sinuno na- dili po sa kabaloan na. Mag-PM ka sa kuha, Noy. mag-PM ka sa kuha para matudloan ta ka. Punto. Kagapon lang ko ay last naka-send og request, resend pen. Pwede pwede na. Nakapila ka naka-request pen? 3 or 2? Tatlo na. Dili sukad pag-apply nimo. Rachel Alagaw. Dili Nag-email pa- man ko dati. Dili man to ka-up, 'di ba? Nag-send ang pin sa imuha. Mm. Unya, dili pa to apel ang una. YouTube, may email na naman siya verify your address pin to enable monetize. Oh, mo gani, di kay nag-request pin man kahapon. Oh, may next month ka pa kung di ba nag-send ang pin sa imuha. Kasi Kung mo kano sa kabisihan di tunga akyat. month. Tapos, Mag-post na ko sa Another kuha month? sa magkuha na sad Kuha ka. na. Another month mag-request na pud ka kung wala pa imong pin. Ang unang request nimo, mao to ang unang request nimo, dili na apel ang pinakapagpadala sa Kay imuha lang sa kuan na pin. kay dili pa kabisado ni host ang mag-atog jacket to yung pag-jacketin na kuan Kaya Oy, Tanawa wait daw lang, diha sa tagaan sulod sa jacket wait lang. Tanawa diha sa taas nimo kanang kulay red. May nakabutang na diha kung pila pa ka bulan na Ato ko Google Na- AdSense ha. may laptop ka ba? Meron. yes, Lollipop. Glenn sa laptop. Gabayan, mga Bisaya. Sa laptop nimo ko Saka kinagol kita dito, tapos Bisaya. Bisaya tanan Tapos- lahat, boss. Bisaya po. Glenn Gabayan, Bisaya hello tanan po. lahat. tapos Pero makita lang niyo siya sa lang kulay yun. red. Kasi may Tagalog taas. din eh. Naka-troubleshoot ka na po. Noy, Darren? ako po, Noy. Nag-send Ako, po ako, ako. Noy, nga. Naka-post po Akong- siya, Noy. Akong troubleshoot Kumang human na kanin na nakuha ako. na Oo. Tanan nakakuha jud mo na give kog na sweldo. follow na ko sa TikTok. Sindi TikTok ka siya. Boss, pila imong kuan na kubra, boss. Nakubra. Gamay ra oy. Sobra, sawa, banakon man siguro. Banakon man. Gamay na, boss. Walay ko. Mga Gamay pila, boss. ra. Perminti biya kagalab. Perminti biya kagakuan biya. Galay biya, di ba? pila Wala na na po ko di mo nag-live kuha. oy. Hindi si Stalker. Wala. Ipalo po ko kay baby pataon tong TikTok na ko. Sinunoy ba yan gumawa Wala na lang nun ng yun, TikTok ko? Ewan ko sa kanila. Gusto talaga nila Wala ng na, TikTok Red? ako. Kita Naa sa taas sa home. Buti na lang malayo si Bibider kasi kung malapit yan, patay ako. Naa sa home sa AdSense nimo sa Your taas. ad units are not displaying ads because you haven't yet Makulit pa verified sa your address. makulit pa sa Pin. itoy. Tapos maura na. Wala pa man ka nakabutang diha nga na-post na imong ads. Wala, pero nag-email siya sa ako. Mo email man na Nag-isa siya ka. basta mag-send ka og kanang mag-resend ka og Ay, nanay. mag-resend ka og pin. Na-miss ka ni kuan. Na-miss ka ni YouTube mo na nag-email siya sa imo ha. O, tanawa, may nakalagay doon sa verified your billing address. We posted a pin to you on February 6, 2021. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Oh, Verify your tama. address. Aso sa to Wala, ka wala, nag-resend wala. kay kakaroon. Wala guro ni mo nakuha, Kaya- guro. Kaya Nag-send ka kahapon, nag-resend ka kahapon. Ay, ganin Tanawang ang bangko dito, kadlawon. Noy. Ah, okay na na. Mao na na iyang email. Mauna na siyang email. Okay na siya, Noy. Ay, karon pa siya email. Blind Ah. mo tingog, blind kidaghan kayo nagsumbaganay dire. Bana kayo. Bana. Same lang sir Uncle Nindot. Jones. Oy, hello po sa iyo diyan. Cindy, Ilan ang sunod si Tonga pwede sino na po sa iyo mag-ano. diyan, boss. Pwede na ako mag-ano, ani? Pwede ka na Ngayon? mag-troubleshoot, ana. Oo. Sindi si Stalker. I-try daw, asa- i-try saan daw. ka ngayon? Asa ka? Maadto ko Ipakita sa kuha. Pakita Esa, sa ah. kuha, tapos Saan ka Ano ba? ngayon? Kiyang- Sindi. Itchin, hello po sa iyo diyan. Kamusta po kayo? Kaya, Ano Dili mo ko na yung pwede- camera? Dili man pwede ma-back siguro, Noy. Dili yan pwede maback. dili, Ayun, dili oh. na mabak. Nakikita nyo, ito. Punta ka sa tulo ka dat. Ito. Oo.
Sige, lanta ko Oh, para diba? makabalo sa Tapos, Inday Rims, Help. para klaro, open yung padako si camera. Kuan ba? Padako ra na si Kuan di Oo, kuno open yung ako. camera, boss. Kabalo ka ngit, mag-open. Dili Usahan ko pa kay- ako, boss. maulaw ko. Ngit-ngit. Tapos baba, pinakababa. Malaysia Hindi yung Akits. interior pin. Malaysia Troubleshoot. pala. Pinakababa. Wala Ayun, mag-troubleshoot. may, doon sa taas Bibili na na Yang Troubleshoot. troubleshoot. Chichin, hello po sa'yo dyan. Kamusta Tingnan po mo. kayo? Malaysia oo. Akits Uncle So, Jude. try our pin Sa troubleshooter. Malaysia na ka, Oo, boss? troubleshoot. Kana. Pindutin ko kana. to. Oo. Pag Tapos, makabalik ng kwarto, mag-live ko. Yes mo. Saan ako mag-yes? Oo. Dito. Ayan, yes. Pag Unang naka-internet. yes. Tapos pangalawa, no. Wala na po ko. Have you received no? And then, Nawala Oh. po ko. Next pa. Alam, napili na po. Ah, Buhay, paabot. have Yes. you already requested Kana, yes. for Aray ko. yes? Yes. Try mo ha. Nalaglag na po. May nakita ka bang contact us sa baba? Oh, Ayan, ito, ayan. meron. Hindi yan. Doon sa maraming message. Yung maraming message. Ayan. Ito. Basahin. May Please contact us contact ba? to verify your account. Oo. Ayan. Please Wag ka contact muna, us to wag ka verify muna. Hindi, wag ka muna mag-ano dyan. Pag Nakabalo na nasa siya. cellphone ka Nakabalo na siya. na, pag nasa cellphone ka na, dyan, ganyanin mo, tapos mag-picture ka muna Nay. ng valid ID na ginamit mo dyan sa AdSense mo. Inday Rims, i-open mo yung camera kay para makita, para makaintindihan kayong dalawa. Hala, pagpatay mong duha. Yun. Maulaw Yan, ko, kay para- dili pa kumpleto ako Ay, nipon. Mag-send ako ng picture Hindi, din okay lang dito. yan. Gusto mo dalawa tayo. Sige. Gusto mo dalawa tayo. Sige na, Punta ako sa cellphone. ipon reveal. Punta ako sa Sige cellphone. na, si Kwan. Mag-ano ka muna, mag-picture ka muna ng valid ID mo dun sa, di ba, kung anong nilagay mo dun sa pin mo na address, tsaka pangalan, yun din ang ilalagay, isi-send mo. Shout out dyan kay Jean. Kamusta po kayo? Chinita. Address sa Pinas. Hello po sa'yo dyan. Ang ID sa Pinas? Ewan ko kung anong address ginawa niya dun sa AdSense niya. Address sa Pinas. Oo. Kailangan ang sa ID na picturean mo, ganun din yun. Kung yun din. Kung anong nilagay mo dun sa AdSense mo na address at saka pangalan, yun din ang isi-send mo sa kanya. Kung walang ID Maglalagay pa ba ako na ng picture? address, Yun nga yung ID mo. Yun lang yung ilalagay mo. ay, lisensya pwede. Halimbawa, lisensya. may Di ba pwede, passport pwede, Hindi passport. Oo. Basta same lang yung address Oh, mas dun sa legit ang nilagay mong passport. Be, kahit ang anong passport ko. ID. Sige, maghanap ako ng IDB. May ano kung ako sa doon. tayo mong gikuan. Meron Ang ako passport, si General Peter. Santos City naman, okay naman siguro yung ganyan, no? Sa tayo mong Jean, passport daw. Pwede daw passport. SSS din Pwede mo daw no, passport. wala. Pwede. Bisa kung Kulurum siyang wala, ID, kulurum. basta parehas sa imong gigamit sa imong AdSense. Dili, ang passport Ang ng pangalan. kay City na, General Santos City, kumbaga, niundla siya na yung mga purok-purok na, wala. Boss Noy, wala pa dahil mo nakuha dahil mo ang pindi ay nga dugay na, di ba ka? Nakalimot ka? Oy, kalimot. Oh, ito, pwede na Dikit to. din, eh. Pwede. SS yan. Yung MID. Passport po. Ticket na din. Saglit lang. Picturean ko to, babe. Nakapal na ako sa YTC mo. Pwede na mo. Sa cellphone ka na lang mag-apply padikit ng naman, Hindi ako troubleshoot. maka-reply sa inyo kasi cellphone lang gamit ko. Search na lang Wait yung lang ha, pangalan kay ko. umiyak na Searchable yung po alaga yan. ko. Uncle Wait lang. Jones. Salamat. Ay, kajat lang kayo, mababa sa ako. Sige, boss. Passport gamita, May dali ra TikTok na po kaayo. ka, bibidira. Passport daw. Passport daw gamita, Passport? boss. Kay dali ra daw, boss. Oh. Passport na lang, passport. Para sure, no? Kay mas legit. Ako siya kining sani. Bibidir, hatagi po sila og background music. Wala na, boss. It's biking, nilupad na. Nilupad Wala na. siya. Sinunay ako, na lang ang kay ipa- ako. Wala ang nakataod lang ipal- ako. Ang kwan, wala nakataod. Ang gipangalan ako sa akong address ato kay Taray ako ko, ang nahulog. pangalan man sa akong manghod. Pangalan man Ako sa ako, akong manghod. boss. akong Pangalan address. sa akong ate, boss. Pangalan po sa akong ate. Pwede ra na, indirect. Inday Rims. Asa man si indirect? Inday Rims. Pila ka buok.
pila ka months dahil nakuha nimo ang imuhang kuan? Kuan nimo sa AdSense nimo. Hoy, Inday Rims, unaha sa ami. Unya lang ng trabaho. Huwag ka na lang sa kiyot gago. Ang Dili sana ko ka mo? background. Una wala man lagi ang usa. Uy, akong gipangalan sa Nalibang ko, akong nalibang. kuan ato, sa akong address kay pangalan man sa akong manghod. Napatay. Oh. Pwede man sad nimo bayluan. I-manage lang nimo. Ato ka sa imong si ano. Stalker sila po. Kamusta, Ato ka sa Cindy? imong Bisayang kiat, gi-change na imong account sa AdSense. Bisayang kiat, i-change na imong account sa AdSense. Unsaon pag-change? O balhin ko saka be, mo baba ko be, sa pikas ko mo saka. Sige, boss. I-change lang sa Sir Nonoy. halimbawa, Unsaon pag-change, halimbawa, boss? Mga lods, halimbawa ang Christian Palintay, hello po. nakapangalan Yes po, ano, Oh. Saudi Mitanan. Ikaw, ano, Christina Palinta. Saudi. Riyadh ni. pwede na i-change, pwede. Anytime pwede, Pwede, na pero bayuhan paano ang gyapon pangalan. wala siya kanang Ako, sige, at sinunod. Hindi, kay wala naman ay gamit ang pin. Riyadh. Pag naka-troubleshoot na ka, wala na gamit ang pin. Dili na to kinahanglan. okay lang. Kaya naka-troubleshoot ka naman. Pero okay na yun, nakuha na nimo ang pin. Ana, Qatar ka. Kung halimbawa, Maganda dyan sa Qatar. halimbawa, na wala ka pa naka Uy, kiat, 3 inaulo hagdanan, request. Kiat, hagdan daw. wait lang. Ipinsad ng imong hagdan para dili mawala. Ipin mo na na lang na ipin. ipin. Pinduta siya. Ilong kay press. Kaya kay natap. Tempa nagka. Kanang inyong address sa sa pin ninyo, halimbawa mag-troubleshoot mo, pwede ninyo i-change address ni na para mapareha sa inyong ID. Kaya pag abot sa Kanya, kay pin, pwede naman na- di naman na Bank to kinahanglan. bank naman na siya, di ba? Oh, pag may bank account ka na, pwede na ni may butang. Oh, Pag nindot nag- to siya bank to bank. O bank to bank naman, Pero wala unsa man naman tong karon ang paghatag sa imo ha, boss? Kanang kuanto siya, kanang tawag ani kanang sa balay man nagigihatag. Wala siya kanang nakuha nimo sa bangko? ang pin? O ang pin? Ay Ang dili ang unsa? kuan Ang ang, pin, nasa- ang imong salary ba? Kwata? Salary nimo. Nasa Oh. bangko. Nasa bangko man tanan, dili ka man nila tagaan nagsuldo kung wala kay bank account. Hmm. Nanglan na kay bank account. Walaon yata nila walaon nila ang Western, no. Bag-o naman ko daw, 'di ba Western man di ba palagi ang magkuha og kanang kwarta, di ba? Oh, wala na, tanggalon naman kuno nila ron. Uy, tanaw di ba sinunod di sa ubos. Ay, wait lang. Nalasinunod ay. Kasabaan ka na ron. Asa man ko magkuan ani. Kasabaan na ron. Bayad ayo makakuan. Asa man ko Nagyaw-yaw. magbayad sa account. Asa man Dali nga ko may istorya abi na ako guwag. Ansa? Hindi Ribs, asa man ako i-send ako pangalan Re. Pinakapangalan man is ako ang manghud ba ang address. Naa sa manage nimo. Asa ko maadto dapi. Wait, ko Nasa payment. Dili na gabayan. Mao na joy ano nila ron sa Ay, ganyan yung nila talaga. Bank to bank na Nasa parang payment. wala ang Western. So need na nimo mag-open ng account. Kung naka sa mag-open Pinas, ka, mag-open mag-open kag ka. account. Kung gusto mo barato, open kag account sa ano ni? Naay barato nga open Na may account sa BPI dali bangko. naman. 100 BPI lang. dali ra sa BPI. Di, sa BDO. Sa BDO, piso Metrobank. savings. Metrobank naman po, Oo. Metrobank. Ano po 'yun? Manage Mahal ang payment Metrobank. settings. Panalo ko Oo, wala oo, yung bank. oo. Sa One Network Bank. So need talaga mag-open. Nakita Oh, Bank Glindia network. Gabayan. Kailangan po. More night na po sa inyo. Si Stoker, salamat kayo, boss. Amping dra, boss. Salamat sa imong palupad, boss, ha.
Pero naamang ko'y account sa Land Bank. Paano kung walay bank? Pwede man po. Kailangan mo Pwede pa, hindi, kailangan pa rin ninyo mag-open ng bank account kasi ang kailangan nila ngayon, bangko. Bangko na sila ngayon, wala nang Western. Hindi na nila Ano tinatanggap. Pero daw boss- yung payment users? Oo. Payment users, kaya ang payment users na ko, nakapangalan lang sa akong manghood. Pakita ako, be. Nasa laptop niyo mo, pakita ako. Yung kanin na rin, mas labat. Sa laptop din. Napuno ng ipis. Hindi ko tuloy na kain. Bakit? Bukas ba? Oo. Hira. Ayaw mo? Akin na. Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Paano na bukas? Manisira. Glinda Gabayan, opo ma'am, kailangan ko talaga. Glinda, Christina may mga Palita. mura na Layas dyan sa ako Pinas, may pangalan. mga mura Sige, boss. open account. Magtanong Salamat, ka. boss. Patingin, opo. Oh, Yan, land bank, patingin pwede niya ako. land bank. Glinda Gabayan. Pwede land bank. Tapos, Pre, kain. Oo, kain ako kanina. Kantin. Sa Bangko din yung land bank. Okay lang yan. Basta bangko. Pero ako ang akong payment method, Bank, nakarating na sa Land Bank kanya kung paan gani. ATM. Hinay man lagi na yung audio kiat. Ha? Asan na kana. Open na nimo, open. Hindi, hinay Oo, ang manage. mga tingog damo sa imuhang cellphone. Sa Pero ang manage payment, okay na pangalan ko man yan. Ito lang O, kana, manage. Kana. Oy, ayuson. Open mo. Manaog sa ko ayuson na nako ako abshare na ako. Sige, boss. Glinda Tanawan Gabayan, na imong purpose. pangalan. Purpose dahil ka, boss. Bababa muna ako ano ko muna yung abshare ko Sige, Ayan, para Sige, maano ko boss, yung sige, boss. makakuha tag ko SIM card. Wait lang ha, di ko Oy, pa Nonoy. Oh yes. Kung mapangitag paagi to, mo kuha ka isa ka SIM card to tatlo ta nila kiat. Oh, sige. Edit ko lang tumalan ng kapatid ko. Edit mo lang yan. Tapos yung address, kung pareha sa imong ID, maora na ibutang. O para sa akong ID. Kana ra ibutang. Address line 1 at saka address line 2. Hindi, address line 1 lang, wala na yung line 2. Ganun. Maora na ang Galing imong ID galing talaga lang. ni Rins, no? Sana all. Oo nga eh. Gibayaan Hindi rin ako asa nimo ka sa sa Team Asa Anis, ka- oy. Asa gani ka sa ano sa Na ako Sa dire Pinas ba? Alhasa. Damam. damam ka huy. Wala Corona. na pala itong address line 2. Huy, ayaw sig ko kaya corona damam baya. Ayaw na ng line 2. Ha? Nagkalat ba yung corona sa damam ron? No, gisarado na bitaw. Wala. Gisarado na nila ang kwan. Mga party-party lang naman, pero yung halimbawa... Ayaw, lumabas kwan, ka boss. sa Ay street. Glinda Boss. Gabayan. Glinda Gabayan. Kung Landmark ano ka, po sa diskumpiyado ka sa purpose land bank kasi sa purpose yan, mag-open ka na lang ng iba, yung mura. Glinda One- Gabayan, one- go, Halimbawa, maglubot. wag Glinda Gabayan, basta may account number, pwede naman yan. Kasi account number lang naman yung kukunin nila. Sa purpose daw yung land bank niya. Okay naman sa kanya yun. Sa kanya naman nakapangalan eh. Sige, yan pala eh. Wala naman Okay problema yan. Basta Okay lang nasa sa kanya purpose, boss. Okay nakapangalan. lang. Oh, basta may account number. Bangko Iya lang, raman na ginamit lang nila ang land bank Okay na para yun. mahulugan nila ng pera. Well, Pangalan ko no. Address line 1 lang nilagay ko. boss, boss, address Inday line Rems. 1 lang. Ano tong suburban? Ha? Ay, wala na yan. Wala na yan. Town city. Wala. Paminaw noy ha, kay ikaw na pud mag-release sa mua ha. Gani. Ano na siya? Oh, pagdali no, dugaya Oh, po di save mo mo na. makatap oy. Bulok. Tapos, i-picture na nimo ang imong ID. Tapos mag-troubleshoot na kabalik sa cellphone ra nimo kay ang picture diha man nimo kuhaon sa imong cellphone. Base, Sa tarungan So, no ya ato kay na, base ang balik na ko kaldero dito may sa mga kasirula. Oo. bakit yung primary key ko nakalagay sa pangalan niya po sa umanghod? Ginakantsawan. Nagbong na pud ano siya. nimo? Nalusot. Pakitado ko. Ano Lihukan nimo? man, I-save nimo. Na-save na Basin yun. wala nimo na save. Na-save na. Oo, sige lang nagkaon sa Bisaya, si Kiat.
Okay lang na Ang may pangalan ATM nga ka nung kay ibalik account man. panjapon ni mo na siya kwan Hindi Glinda. Oo, may ATM ako. Kani oh. Pwede naman, Ay. boss, kahit anong ATM. Hindi, Nakita daw. Glinda. Open user. Mas maganda mag-open account ka na lang, hindi pala sa'yo pangalan niyan. Hindi din si mo Imo na pangalan. pangalan? Hindi. Tanawa Boss, daw kung boss, imo ng Pero pangalan. boss, nata diri sa kuan, boss, nata diri sa abroad niya. Ang magpa-open account ta dito sa Oo. Pilipinas. Glinda. Nga, dili pangalan. Mag-open ka lang One Network Ah, Bank open or ko. something Oo, ano na maura. mura, Maulang lagi. 100 pesos or yung piso account, piso open account ng ano, piso savings sabi Pwede. ni Rems sa Sa video. bangko, sa BDO, merong bank network. Piso savings kwan daw lang ba, na siya. ang pangalan daw sa Okay lang ba yung Pansalan number Bank ko sa iyang dito? asawa. Number na ako gamiton? Open account ka na lang. Okay lang yan. Kay Basta yung ID tanawon lang ba- naman yung ano. Ay okay lang, ibang pangalan ng account number. Oo, pwede Pwede nga Hmm. pwede ka magpasuyo lang dito sa kwan. Pwede ka magpasuyo sa Ito, imong ito, ito, kamag-anak lang. Ito kasi nakalagay Philippines to eh. Oo, Papasan ko Philippines. Saudi number. Dili. Hindi. Panigurado lang ka basig awayin Ay, kasi oo. mga si mong bana. Ang Pwede itim di man. hatag si muha, Imong patay ka. number sa ano? Dili naman na kinahanglan ang kinahanglan raman Panigurado. ang ID Di ba? at Kaya saka yung address, pangalan. basig Yun lang mag-away naman. siya Yes, sa taon tama. ng ITM dalon. Ang sweldo sa Dili iyo. ang kinahanglan ang asawa. number. Okay, okay. Murag ka na kuan. Nga, pagwapag yung sweldo sa YouTube, pero tarang gamay, 150 lang. Hindi kita na pag ATM. Oy Glinda, pag open na lang basig awayon kasi mong bana, ang sweldo nimo sa imong YouTube mo ato sa ihang account na batay na, di na naihatag ang ATM si muha. Dito, pag open na lang, oy 100 pesos raman ang open account sa BDO. Sabihin mo na lang yung bank network. Tapos balik ako doon sa troubleshoot ha. Oo. Sa cellphone ka nagamit, mag-picture Ala, ka muna ng mag-troubleshoot ID na mo, to. yung klaro yung picture at saka Picture yung sa ID pangalan. noy. Passport niyo mo, Mag-picture na passport ako sa noy. passport. Passport gani. para sigurado. Buti na lang andyan si Inday Rems. Oh. Paminaw Oh, kiat kay ikaw na kasasunod kusunod. kami sa imo na pud di matawag ni Kiat. Yes, boss, Mm. boss. Ikaw ba yung mo ang ugat? Di ba? Kasi ugkat. Mentor na mga mentor. Tanawa, kasi naghimo Tapos, sa imong tapos na. tawakal na ano? Kiat. Ay, susino, noy, noy. Alam mo ka na? Salamat, noy. Makapalit na kong bulad. Nagsawat pa ni Uncle Jones ba yan na magpalit mi bulad direk para dahil lutuon sa imuha. Kay wadili mi kaluto dire. Nag-vlog siya ba naglutog bulod pakawat-kawat mura ka ng butike nga Pakita kita mo sa yes, no, yes. Ako sa nagluto sa tug bulad. Kawat-kawat ra pud. Tanawa Oh, tong contact vlog us. ni Kiat. Hoy guys, Dili gud magtapad sa una. guys, doon Hey, namin ni Kiat dito ito sa na. iyang business ba? Oo. Wait lang. Ano eh. Oo. Mukhaon Pakita dito daw sa iyang ko. business ba? Hindi ko Libre. kabati. Kadugay pud. Bada sa Uncle Balik Jones. ako sa ano, Butahan. national identification number. Dugayan ni mo ma-catch up nunoy oy. Wait lang host, kay di ko kabati niya. Unsa man to? Di na ako sa personal identification number. Magbutang, Ah. magpila ko pangalan ko. Iduli mong Pangalan mic, nimo. Noy. Tapos Iduli mong na mic. diha ang image nimo, ang nakabutang sa ubos, may image na nakabutang. Ang ilong ha. I-send nimo ang kwan. Animal ang Welcome ilong. Glinda. Saan eh, It's capital letter ni biting. tanan, okay ra. Ha? Your AdSense, a publisher ID, kailangan pa yun? Yun nga yun, oo. Hindi mo kinapi? Ayan, Hindi. kopyahin mo na lang yung PUB, tapos yung number. Saan na ba yung PUB ko? Saglit. Ano yung pangalan sa Facebook in the rims? Hindi, Rims din. Inday Rims yapon. Kana sa Inday Rims, kuan man na siya, sige man na siya PM sa kuan kanang kuan ko kay pero kanang na-monetize naman ko ato. Dako po kayo nagtabang sa Inday Rims sa kuan baya sa kuan. Pag sure. Tabangan pag hindi mo 5K da ka unya kang ako sa tawon. Dako na Laglag gani na po yung ang amount. subscriber kaysa sa akuan. AdSense, ito yun, di ba? PUB? Oo. Sa Number lang una, ilalagay ko.
PUB ang hindi, una. PUB, tapos number niya. Sa una, wala pa na siya nag 1,000. GPM na nako siya. Sus, kay naunahan pa kong daghan kayo siya follower. Ako Okay, tungod sa iyang nagpabilin ra TikTok. ko. Tungod na Boss, siyang Chief, TikTok niya. kalas, Chief. 335 087. Kakuti ba ani oy? Gary Vas Planos Lentran. Shout out sa iyo. 087-453-7848. Oy, host, pansinin mo rin yung mga ano, Uy, may tao sa baba. may tao. Shout out mo, oy. Planos Litran, hello po sa iyo Dito, dyan. submit an attachment, no files chosen. Sino Choose files. Ito na wangal yung diha. ID. Oh, yan, choose files. Wala, uy, magtubusot na ko. Kudla. Kano sa man yung kasin sa kuha? Ano lang naman Nagdali-dali yan? oh. Minuto lang naman yung activation niyan. Tapos, mag-open account ka na ng bangko. 3 to 5 days lang naman yung ano, yung May sweldo bang account mo. naman yan. Kwarta na na, kanang kuhan. BPI. Kwarta na na. Submit ko na. Oh, kung may Boss Noy. bank account ka na, Isang ID lang, isang ID lang. oo. BPI ni mo noy para ma-withdraw noy. Uy, nakaset naman sa BPI ako ang ano, YouTube. 3 to 5 days lang na. Nya, Wala pa ako kabot $100 ano, na threshold lang. pag masid-masid kami ni Kiat kay sulungan Ah, ka pag namin. sure, wala pa? I-submit na nako niya. Oh, submit na. Kulang Kiat, pag $3. 3 days lang daw na mo sweldo na. Sulungon na to Kiat. Oh, Oh, Tuon na to dito. dali ra na kayo. Oy, imong dollars. Pag-upload mo og mga short videos, ra good para makadugang sa inyong ano, revenue. Ako wala na ba? Ay, kahit sa TikTok pwede ra, no? Ayaw lang ng TikTok kay basig copyright CPR. sayang pod. Dili man siya CPR. Kanang Oh, kanang dili CPR nga Noy. TikTok pwede. Noy. Ang Okay na, oh. Katong The form has been submitted to AdSense support. We'll try to get back to you within 24 hours. wow. Wala na, okay na na. Nag-email na sa imo ha si YouTube na approve na yung ano mo. Tanawa sa Gmail nimo. Kiat madato. na Gary ko. Bas Planos. wow, Kiat, guys. wala to na Ay, po. boss. Patay na. Good luck kayo mga boss. Asa man tamang mga on. Oy. Pan, Ganun. Ipang Ulipan. libre sad mo oy, kamo ra. adto dere. Dool man may tatlo man may dool dere. Kung Mao magihan gani. na madto ko dito, magihan ako si Kiat, sunod si Nonoy. Magihan ako pero Kita hindi man na mo. ilang ano. Sa una, abi na akong sugid kalayo, gipatuyok ko sa mapa, sa sa Google Map. Is ko, tag-abot sa balay nga gihan naman din ako, nagpalayo-layo rami naghatod. Ano tong email o AdSense Oo. support? Okay na, boss. Okay na ka, boss. Tudloan namin, ha? We're happy to let you know that this photos the address. Now that you've verified your address, please ensure that you've completed this additional steps. Oh, okay na in na. order- Wala na akong pindutin dito. Wala na. Ari, oh. Okay na. Nilo. Dire, boss. Oh, boss Noy. Boss Noy, dire Noy, oh, pindot. Animal, mura ko ba si Kurang? Gibuangan ang ganun layo. Itripan ka ni Purang ba no? Tripan ko ni Purang. Nangawala man Ay, imong tao sa salamat, ubos. Inday Rem. Duha na lang na sila. Salamat, Inday Rem. Okay na. Welcome. Glinda, Gary Bas, saan ka ba? Ano, Gary Bas? Arribas. Uy, asa na imong mata o dira? Kiat. Asa na, nalibang. Nalibang. Nagsikiya. Mag-live ba daw si ano? Si Si, Si Kinsa. Gary Bas Planos. Shout out. Ay, basig mga mata pa mo niyang alas Gary 11 Bas, ha. Jensen. Apel mo sa akong live. asa ka sa Jinsan, Gary Bas? Patagalog-tagalog pa ka. Wagok naman may anak Inday Rem. Uy, bye sa'yo. Asa ka sa Jinsan? Oy, Kiat, Jinsan daw si Ribas. Jinsan, day ka? Uy, Ribas. Tiga Jinsan, man kang. Samok-samok na mga Oh, basaha po na, oy. Ikaw ang host dere. Basaha ng mga nag-message diha. Wala pa ako kandikit kay Inday Rem. Rosario. Ay, kanang kuan. Uy, asa Kanang sa bula unsang son? planos.
Uy, nakaato ba mo sa bula ba ya? Sa Santo Niño? Santo Niño. Patak ka bula-bula lang ang baba ni mo sa tuloy. Jin, hello po sa'yo dyan. Hoy, Jin, pasahay ko ka ng kuan boss, Jin. Katong pampalupad. Jin, It's Palupad. Viking. Mamaya pa 11 dito sa sa Saudi. Wala lagi dili maka-comment diri sa imong kuan ay sa imong Jin, official shout out. Walay comment. Unsang son sa bula Diretso sa YT. Ribas, kay taga Jinsan ba mi ni ay di man taga Jinsan si Kiat ako raman, taga Sarangani ma si Kiat. Taga Jinsan ni ko. Uy, moagir, Yung magyapon na. padido. Kaya masahig 30 pesos. na man din nakaulo Ulun nakalalab. padido, Ano man lalabs dira. Sarangani province. Wala lagi ka Oy, nagpasama. Ay, Jin, wala ka ginapansin ni kuan ni kuan kay busy si Nonoy kay makawadawat na sa sweldo, Jin. Kalimtan na kaniya ana, Jin. Troubleshoot ko lalabs na troubleshoot. Ay, belated Shout out, boss, happy birthday belated. daw. Salamat, boss, Jin. Po kag lubot. Taga Ribas, unsang nga son Wala lang. pero among balay lalabs ka, wala ni talaga nagchat-chat sa kuan. Kiamba Sarangani. Sentro Kiamba, Asa Walang daw sa kawala, asa, no? pero among balay taga sa Kiamba, Sarangani province. ay nindot it. Sige. Nindot ka dito sa kay Pacquiao sa Tuka. Tuka Wow. Beach. Sa Kiamba. Kiamba na no, Kiamba. Oh, dito sa naka one night, naka ano mo ito, naka camping mi dito. One night Di, stand. one night lay down. Nag one night stand mo kamus. Wow, sana all nag one night stand. Lahat dito Iunahan yung ako sa kalimtan. Yate nagdrama-drama pag hilom da Jinjin pinitik ko ng mga Kailang boss, lunggan iunahan na yung lang imot sa na pod mo. Unahan na ako siya kalimtan. Jesus! Oo, nag-imot-imot na pod. Imot-imot po di si Jinjin. Kanang tusukon ko na yung agtang ron. Garibas, sige lang pohon kay manuri ta sa kwan sa Itulyokan ni Kiat sa sunod dito sa Katanggawan sa Ay, mga. sir! Wow, sana all. Ay, mo sabang maulaw taga sumuta. Kay- Wala ba pa ito? Basig matutyo to ba? Matutyo. Hindi, think positive. Don't Oh, think ang sabot nga divide. magbata nga tukyo. Ang bata lang yun. Classmate na dosiyas. Dili ang mga restaurant ron kay take out naman, di pwede mag dine in. Wala na table ang restaurant ron. Wala dine in. Ay, wala na Classmate table, na ako, ay, so- Jinky. Ay, classmate mo na Jinky? Sa una? Maasip, ako man siya, maasim na, Jinky? Kiamba. Ayaw, dahil baba dahil siya. Sa right side. Jinky Pacquiao. Okay. Ang naasawa sa kong manghod, taga Kiamba sa tubangan sa Ubal sa elementary. Elementary. Nakasuri pa ko ng budiga kat. Kaila katod ka ng budiga diha, bidyokihan, garibas, kabuang nga. Kaya way kasuruyan daw, budiga ng gisuruyan. Sa classmate mo si Jinky Pacquiao, Garibas. Di ba Sarangani po si Kiat? Oh, sa Sarangani ko idol. Ako naghawa karon sa Sarangani nga lugar. Si Kwan Sarangani pa na siya pisara sa pikas bye-bye sa Halon Padidu. Ay, iba pala. Ikaw sa Kiamba man ka si Halon Padidu. Lun Palidu. Nag-atbangay lang mo ana. Pero si Kwan, si Padidu. Uncle Jones taga Lun Palidu. Ano sinunod ba? Taga-asa ka nun sa Pilipinas? Namoy balay sa Pilipinas? Sa Davao man ko. Ang sa apelyido, ang sa Taga Davao, apelyido ni Kiat. Uy, Kiat ang sa apelyido. Pacquiao po, Pacquiao. Lago ng Honda, apelyido Dagoy mo. Kuan ko karon Classmate mo ni Jinky. Dapat ikaw na asawa ni Pacquiao eh. Nagtrabaho ta kay Pitmark. Di ko ta nimo gipakitanon ta nimo boob si Pacquiao para ilog nimo. Para mailo. Buang ni. Namigaw na si Inday Rims.
Ay, Boss, maglusad nag-abroad na ka ko po ka, ha, boss? kay Ugma, magpa, di ko kuha na mo ko sa akong wala ko duty estudyante. ugma kay magkuan dental ko ugma. Ibuto ng ngipon una. Uy, hindi rin sa tubangan imong pangag nimo tubangan. Oo, Pila ka buok? duha. Mahal man po dire Aw, magpangipon, oy. ako kay tulo. Magpaibot ko doon eh. Lami ra ba ihalok ng Diri way pud ko nag ngipon, way sablay. diri pud ko nagpaibot nya. Sabi na kog makauli Mura kang ko, nagkuhan. pastilan. Bitaw, kanang way Magapupit, ngipon aw magpupit kayo na way sablay. maghalok. Oy. Oo. Maghalok ka Way ni, mura sabi, kang nag-kiss og bubble gum. Mura kang nag-kiss og bubble gum. pataka lang ka marka-testing ka. Hilom diha. Istorya marka-testing. Kami rin nakasabot anak kay pareho may pangag. Tulo ni ako adre tulo. Mahal man po dire magpangipon, oy. Oh, mahal. Gary bas. Wala man po, Wait, wala man gud ko na dayon og gwapo uli. ba yan na? Uy, nakatobi ako kling, Gary bas. Nalingaw ko sa kling sa una, baga may bata ko, mga high school na ko. At ako kling ilaha kinsa ni. Kalimutan ni apelyido. Ay, lusad sa ko ha. Sige. Salamat sa inyo. Chungbian di ay chung. Sige, boss. Salamat Sige, boss. po. Salamat sa mga paan mo sa Okay, pagbaba, boss. bye. Gary Gi-skip. bas chungbian di ay chungbian sa kling. Imong kuan ba walay harang, imong live walay harang. Naharang na po. Naa? Ako ra day wala Harang mi harangan kaniha. Di nauna man tagsakagod, naulay si Nunoy. Mao di ay. Dali ko. Sige na, bye. Salamat sa inyo. Sige, boss. Salamat. Boss. Amping dra, boss. Salamat. Pakompleto Ay, sa bye. pakompleto sa ngipon, boss. May pang-uban Okay diyan, na, Noy. naka 150 na. Noy, Guys. pagara-gara lang, naka 150 ng uban diha. Yati. Uy, dugay kay iba asa naman tong magadaga pang lupad. Ginapaabot na ko tamo ay tagaan tamo 5 Gusto minutes. kag lupad. Labay ra nagplato, Noy. Palupar kag plato. Kinsa Seryoso mo ka na diya sinunoy, nag gani seryoso kay mura pog taas. Gay ka uto tinuod ko. Dili na ka sa ubos. Uy, naka 1 hour na ko, pagbaba na. Hindi rin. Ah, na- Nakikita naman tayo ni mo. Naka 1 hour na ko. 1 hour na ko. Boss, ina mi busa, boss. Ikaw mi ha, kanang i-update mo ana kung unsay ang ganap sa imong mga kawan karon na kay maglungag sa ako, ha? Kay wait, isa na ko ka oras. 1 hour and 7 minutes. Pasag din na siya kay sulungon naton inig makasweldo na siya kay babaw nagyamo ng babaw. Hindi, Dali. binasa mo yung file. Ay, sus, binasa. Ate, kira siya ganun din. Gihap niya na ang pilang sweldo niya ba? Gihap niya. Buhay, wala pa ko ka. Wala, di pa ko kasuldo. Kaya wala pa ko kabot 100. Buto na 100 wala ka buto tama 100. 100 tama na, boss. 100 100 tama above. bago makasweldo. Mag 100 minimum. Abi na ako, makasweldo na ako sa kuwang YouTube kay $21 naman ko. Uy, kalayo pa. Uy, tanaw sa AdSense, uy. Sa AdSense mo tanaw. Kita na. Kita na ako sa AdSense ganyan. Wala pa kadawat og email dira nga kuan gisindan na kay pin. Wala pa, kuan man kanang gisindan na kong iskandal. Hindi rin. Tanaon na ako yung balay niya. Di kita man tayo Tanaw ko is biking, tanaw, no? Kaya lang, wala man mo gasuri sa ko ang LS. Wala po ka LS. Imagine button ka pwede. Kaya kung Nimo po. hawan pa ako ang LS na. Wala man siya nag-chat sa kuha sa YouTube. Wala guro sa wifi. Wala signal. Bisan cat finish just up your Malubat naman din eh. YouTube copyright claim. Wala man siya kuan. Pila na gani ko, boss? Boss Noy, pila na Copyright gani claim. ko? 1 month na ko, boss, no, na kuan ko, boss. 1 month na ko na moni, no? Oo, tutong December man ka nag-money. December ba ka? Magkasunod naman ni Angkol, di ba? Mm. Mag 2 month na ka eh. Oo, the best winter, ano.
Salamat. Oh, Sige pero lang asa ko kay man ano mo, access na check ko lang ko dili. din maka LSO kay balhin mo og kwarto. Nahipos ko. Nagkon sa di ka ganina boss. Wala man Anong ka busy man ka? nagpahibaw schedule sa imong LS aron makatambay sad ko nimo. Wala pa ko'y fix kay namo ikaw Magbaba mo sa na ko kwarto kay manawag maikog ko kung magkon masaba-saba. Sige, sige boss, sige boss. Baba na boss kay May join magbulag button na gud gyapon baya pag ko Jinjin bay. Inday Rims. Yawa, It's by King Inday Rims, may join button ko barato lang. Baka naman Animal. 25 pesos lang tao na. Uy, pag live na po. Oy, pag Inday antay Rims mo, ka pag na. live, Kiat, ugma sa TikTok karon sa ugma na sunod ugma sa kuan na po sa YouTube, sunod ugma sa TikTok. Ah, sige, sige, sige. Uy, may join Sige, button sige. baya ko it's by Ay, King. Wala Wala na barato ra na. Ina pud nga pagpalupad pud mo sa kuha sa YouTube inyo nimo. sige, sige. Kamulang Kung di sila ay. ang mulupad, Para madako Sila-sila pag-live ka man ka, sila. Uncle Jones, kay para Sila-sila ra man musulod. eh. Musulod ka. Musulod ka. Pag live ba kay musulod mi? Dili ka kabalo mag-stream yard? Palupad ka. Tudluan ka ni Kiat. Tudluan Ako ka ni pa. Kiat sa akong IPM ta ka. Anoy, Noy. Oh. Walay nakabreak sa akong record. Pangunta si Nonoy. Pangunta na nag-ilis. Unsa ba? LS 5 hours. Unsa na? Uy, wala ka kay bibider Diyos sa ko, una kay 5 7 hours gyud. 9 hours man siguro to. Dili. 7 hours. Lingkod lang. Wala hawa-hawa ba? Kang walay hawa-hawa. Wala gani hawa-hawa itong pinaka dili pa siya dili pa wala pa naka 1,000 ki si bibider sa una. Naka 5 hours ko eh. LS. Katawaan nila eh. 5 hours kapuya pud ano. Ako isa lang ko ka oras kay sumudon mangud ko sa namong ninyo god. Buang. Okay, mubalhin naman ka sa TikTok. Ano ako TikTok kay nag-live na si si Kunya pohon yung LS ni Mongol John. Open ni mo John button host. Kinsa ako open akong buong John button oy. Sige na, bye-bye na. Makita man diha. Searchable man ako Sige, pangalan. Sige boss, sige boss. Bye. Uy, pag in na Bye-bye. naka 1 hour naka Sige na Mag-TikTok mag-in na na ta boss kay maglimpyo ko dito sa swimming pool na ay nagpagupit. Sige na. Sabay na. Sige na guys. Unsaon? Sige na. Sige. Thank Bye-bye, you, guys, bye-bye. boss. Bye-bye.